Hoy, tay. Sir, Amo gagikan. malaki sir. Sa uma? Unsa man imong bitbit? Saging ki sir. Saging? Be? Unsa man nimo? Ibaligya. Imong ibaligya? Tagpila may ibaligya nimo ni tay? Ada sa testong ako kuan, tag 15 kilo. Tag 15 kilo. Mga pila ram ni kilo? Kani pila man ni kilo ni? Be? Tulo na kilo. Sobra ni tulo. Layo pa ni tay imong gikuhaan? Layo, 2 kilometro. 2 kilometro. Napa ni agianan padong ni tay? Murag na sa exit na po na dito padong. Aw exit na ni nga bukid dito padulong. Apa kay pamilya tay? Na ako'y asawa. Na kay asawa, Oo. na kay mga anak. Oo, na ado ha. Duha ka bukid mong anak. Unsa mga dagko na imong anak tay? Tagko na. Ang pila na edad? Kanang isa, 18, kanang isa, 16. 16 ang isa og 18. Nag-eskwela pa sila ron. Eskwela. Aw. Ya. Mo lagi mangraha ko pangbaw nila. Ana og maka rahan na po ko di ibaligya pambaw na to niya. Igo ra ang imong income nga igo ipang ra. pantay. Kani tag 15 pesos tay mo timbang siguro ning may mga 4 kilos na kay 60 pesos ani imong saging karon. Mahalin galing na ako na lang kanon kay Sa og mahalin akong makapalit og bugas og dili. dili sa ipalit og bugas kay ako sang tumanon akong maintenance naman ko yung maintenance. Aw na kay maintenance karon. High blood mo ko. Ay, ko taon to. Ako Pilam tagpila mang tambal sa high blood karon ta. ang tambal sa akong high blood tag 25 kong isa. Sa pansin ko. O napulo ang sud ana. Na may halin na anak ko ipalit. Siya. Oh. Nya karon tayo saon nam lang imong pamugas ron. Baon sa imong mga anak. Murag mangita na pud niya hapon. Mangita na pud niya hapon Para ugma. para ugma na pud. Oo. Para ugma na pud ang akong panginabuhian eh. Pila na may edad nimo karon tay? 64 Imong asawa? kuan 59. Sige tay, ani na lang. Sir. Okay ra sa imo nga atoy mo palitan eh. Okay Ha? tayo. May lang. Pila ibaligya nimo anak tag 15 kilo. Tagsirat Kani kilo. upat man ni ka kilo, 60 pesos. Be. O sige, madawat na lang ko na kung ipuan ko. Okay ra 50 tay. Okay kayo. Ha? Kapalit na ko anag do kapad. Do kapad nga Duha ka pad nga tambal. tambal. Ay mura na to si Silio dire. Kay Oh. Ay 35 ro ni tay. sige na, okay na ko ana. Okay ra ka ni? Oh, lisod mag-atog pugso nga bukid biya diri. Sige tayo 35. Ha, ako na ni ha. Oh, imo na. Oh, sige. Apil pa lang sudlanan kay lisod pod tag ato nang kanon. Kanang bitbiton nga bay sudlanan. Bitaw tay joke ra to ako tayo. Ani na lang tay. Namang kay gimintin nga tambal. Lagi sir. O dawatan oh. Naluoy lang ako sila. Ani sir, salamat jud sir nga maka kuan jud sa akong maintenance sir. Ipalit na nimog tambal. Makapalit pa kog bugas ani. Oh, kana na ayo. Ipalit nig bugas oh. Ana. Libo. Pwede Oh. na ni. Ha? Pwede na may tagsak sa akong kanang Oh, nara. Ipalit nimog sudan, bugas sudan og tambal ha. sir, salamat jud kayo sir nga natabangan jud ko ani sir. Walay problema tay. Mo na giingon sa among pagsusuroy aning bukid tay. Usa ka karon nga among nakita. Ha? Unya tay amping-amping kanunay ha. Ay, sir, salamat lang sir ha. Oh, sige. Amping-amping kanunay tay. Nya kaning saging tay. Mas maayo na lang ni. Yan na sir. Ayaw. Dan anak. Ako gihapon ni dadon di ay. Dan anak. Oh. Oo. Sige tay. Para ba yung balay dito? Oh. Tara sa sinto sir. Oh, sige. Nya mauro to tay, napa magiagianan dire. Oh, sige. Agto sa mi tay ha. Sige. Sige tay. Sige. Una na mi tay. Oh, salamat.